Hello mga higala, na ako diri sa amuang bungtod. Bungtod sa Bairan. Nara among organic nga abuhan. Oh, nara among tayhop. Oh, kuan na ni kanang sa ni. Oh, veterano na ni nga tayhop. Oh, nya dayon manguha kog limonsito. Ali lang ga oh. Oh. Aya salip diri diri gunito. Ari. Ani ko ha. Oh, nangakuha na ng mga batuang diha. Sani mga baril. Wala may bunga, nahurot na daw nila pagkuan. Karira? Ha? Ay. Asa marong kuhit ninyo lang ga, bi? Taga itabi. Kay duha ra ka buka kong nakuha. Kuhit? Bi taga itag kuhit. Haman ron. Nakuha kong naong. Ha? Mahalag di mo kon. Niya dayon di ani kapayas, ali din. Ani ang kapayas din. Uy, hala kadaghan kuan sa nangka. Kadaghan bunga. Ani ang nangka dil. Naraay, makita ang nangka dil taraay. Tarang nangka na mo. Dagang kayo? 6 taon. Kabilin pa in taon sa amo ang Bilikanon. To alas tumoy no. Mga kuala kadaghan. Uy. Ito ara dong, ikuan dong ang nangka. Kana daghan kaayo. So kuan na mga sunod buwan day no na day. Okay na kuan day. Nya di ay buongon, manguha sa ko buongon ha. Wala lami Ha? Ano nga may lami? Pait? Pait? Uy hala kasayang. Pait ay ni? Pait? Sure? Mami. Uy ngano man taon nga pait man ni uy? Yay, manguha ko buongon. Dato. Ay! Oh, nara ang among buongon mga higalan. Ay daghang bunga. Oh, agay. Ay, di pa mahit ko. So? Oh, nara na daghang bunga niya. Duha ron sa akong gikuha ha kay. Kuan man. O kani but basin kuan na ni bilog na guro ni. Yes. Mga buongon, pomelo. Duha lang akong gikuha. Tulo lang sa akong gikuha ha, dara. Oy, tagak. Okay. Agay, di pa mahit kusog. Mamahit man daan siya. Yan naman na kalinit din. Tulo. Tao nang akong kameraman, ang kameraman din tao nako. Limon. Mao sa mga higala ha ang mga higala ha ang kuan, pomelo, nangka, limonsito og kapayas. Salamat.